Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-iusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit ning tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok, Kalibutan, gikan sa sarang dakben sa Subo. Maayong gabi ka na atong tanan. Ako si Ryan Mark, kauban nato sa Atty. Noemi Truya. Attorney. Hello, maayong gabi sa tanan, maayong gabi diha Ryan Mark. Yay! Murag nagpislango karon nga mga adlaw. Uso, daghan kayo yes. pagpislango ron is the weather, no? Ting-uwan naman gyud. Yeah, in fact, there's bagyo, no? Kay murag suspended man gay ang klase sa Manila yesterday. Si Bising ra maghihapon to akong nailhanan. I did not know until ning gawas na sa par si Bising so naara to sa layo. Although bagyo season sa Gudron. Yes. Actually mao ni Karong ang mga panahon rason na. nga nung gi-move, mao ang official nga rason nga nung gi-move sa una ang sugod Klase. sa klase tungod ani mga bagyo by June o sugod kay pagsige ka suspended ang classes, but then pag move ni balhin diri sa March, April nga perti na pong inita and dili madala nga kainit so murag ibalik na po dron. Many schools are now adjusting, no? So naa sugod na sa klase sa daghan nga mga private schools by next week. Yeah, College so, noon murag August pa. yeah. So, mauna siya nga, pislango sa taron niya, daghan kay mga nagpislango ron, and then, bugnaw sa king palibot, good. Mga opisina nga akong nahimutangan. Sa mong grotto, bugnaw, and then lately, sa condo, sa akong sister, pero sa tune, bugnaw, ni sabot ka, bugnaw, ako mga pag-umangkon, mga foreigner ba ya, so, di ka na survive nga, init diri, mga tulman Which is sila. good for them kung bugnaw. Bugnaw kay sa ilaha, mong kinahanglan bugnaw, kaayo, ang balay, niya, ako, di mo ko foreigner. So naigo ko. Nalisod siya ka-adjust. Ako ka-adjust. Kay pang Asian raman ko niya, European man sila. But drink lots of water kung mapislango. Maura man gid siguro kay wala may cure ang sipon mismo. Di kinahanglan siya kog hilot. Kada bitaw murag imong hilanat nga naa sa sulod, duwa siya kagawas. Kinahanglan siya hiloton para makagawas. And then we're talking about the traditional hilot. Lisod maggoy pagpangita diri sa syudad o kan traditional hilot yun. tinuod. Katon ilan karon diri massage. Yeah. Others reflexology kanang tusok-tusok sa tilya. Di mo ko ganahan ana kay sakitan man ko. So imuha karon mangita kag di ba ang tuob mao man gihapon na usa man Lain sa gihapon. nagtuob. Pero usa pas na sa mo mga ka. Pas may mong kusog. okay. Oo. Pero mo bi anang gi-promote panahon sa COVID diri sa probinsya na himong controversial. Ayaw attorney kay ka. Wag mo nang ibalik Ayaw ang attorney kay nakaraan. si Gov Pamba atong si kuan di ba kay nag-inaugural session naman atong Lunes no? Noon niya. So gi-invite gid si Gov Pam because she's the governor no. So pagsulti niya icebreaker good pero himo mas ang issue sa abong mga netizens oy kay kadang palagod sa kontra ko no kay pag ato niya sa kuan pag dayon niyang sugod og sulti mo siya ayaw mo kahadlo kay dili na ko ibton ng mic. And then ikatawa siya. So mga netizens nga ayaw gov kay Everyone knows what it means. But for me, I saw it man good as an icebreaker. Maybe bisintensyonado siguro ang kuan dito sa area because she's alone, no? Kuan mo dito tanaw ba she's alone politically. Yes. Siya raman and then the rest vice governor and the board, provincial board are not allies. Dili sa yang slate. Ana na lang no kay narabay pledge sila si Vice Gov Glenn Soko nga they will support mga programa ni Gov Pam nga makaayo. And in fact, they are willing to unsa man ni kanang usbon to mga ordinansa kung wala na naayon sa kanang priorities ni Gov Pam no. So they're willing to kuan siguro support and give
GovPam at chance. It is good. It's just aligri. Yes. Pero the mic yun. Huwag ang tuob. Ikaw, Ayaw makano ka tuob din. ra ba Ayaw akong gimension ang tuob. Yes. And then, kuha lang po kanang ato lang po ning siguro ato ang initial nga kanang pag-commend ni GovPam kay murag giseryoso ba gyud niya ang health program sa province of Cebu, no? Mga surprise inspections sa district hospitals. Which is good. To see no? kung Para unsa na kung kuwang. sakto na siya nga direction in that way. Siguro bahalag pobrita pero dili ta mag-uol nga kanang masakit kay makater ta sa to ang mga hospital Health is kaysa wealth. anang manghambog ta nga richest province pero mag-uol kag masakit ka kay ato sa hospital maski gapas imuhang Pero sabot ko paliton. kasakit. Yes, so di na lang ka mo ato hospital kay ma-stress ka kay kibaw ka nga igo ra ka mo gasto kay di man pud makagasto. But that is a very good effort no kanang setting the direction siguro kay mao gyud ang pinakadako nga butang nga ganahan sa mga Sugbuanon nga mabalik to ang healthcare, maayong healthcare program sa province of Cebu. Yes. Ikaw ha, tuob ra ba ya akong gihisgutan? Ay, sa kanila ko get over, bakit yet? Kung get over kay, kung sa kito pag, ang timing ba nga, ay mo kahadlo kay dili na ko doon, nandun italikod siya, ni katawa siya. No? So, pero ang uban ay uban mga nasakit. In the same way, nga, giintriga sa rin si GovPam, because GovPam, basig maulit na siya sa Cebu, no? But the past She's few days, undergoing she's in training. Manila. Yeah. Sa because there is a DILG training for new mga officials and returning officials, no? Murag crash course. Pero on standard governance. na nga training Yes. para sa tanan, no? Unyag intriga man ka na mas picture ni DILG Secretary John Vic Rimulya. Sige mo ang chismis nga murag ni Tridor na pa si GovPam because si Rimulya Baya was one of those nga murag ni move para against digong na kato ng pagdakop na or pagdadad sa ICC sa ingon ang mga kuan nga Tridor ka pa man all that ingon sa si Pam nga dili man uy kay normal running for me I see it nothing wrong with that photo. Secretary Kay chummy ra Mulia kuno is kaayo. DILG secretary and she is attending a DILG DILG event. activity. So, it is natural. Kasi man nga, mag-walk out siya Diplomasiya. dito. Dili siya kumuduol si Kwan, maduol si Rimulya or ingnon siya sa mga tao dito sa sulod. Kauban niya meeting mga picture with the DILG kasi mo-walk out siya kay kontrapartido siya and all that, Yeah, di ba? wala man na kung naka sa cabinet although kay baluta nga kang President Bongbong Marcos nang cabinet no. Supposedly wala na nay color dihang dapita kay di naman na sila managan appointed man na sila so exempt na diplomasiya kung diplomasiya pero di ni mo ma-fault si GovPam nga of course magigpa-picture sa mga nagkalain-lain nga opisyalis Wala siya ka mahimo. After all, human naman sa yung election. Yes, wala na ron. Unya, yeah, it is actually a very legitimate activity sa kanang DILG nga legitimately attended by GovPam, no standard nga training. So dili ra kita mahibong og mga ingon ana nga Kung functions. naging mga ingon na picture, alam gusto nga chummy ra kuno kaayo. Ngayon si GovPam, he's an old friend. Oh, di ba? Kaila Mini sila friend na sila daan. daan. So, bisan pag, regardless kung sa mga political affiliation, if you're friends. Ako, I have friends nga mga dili, mga kakamping, no? But, Yeah, actually, ako po, daghan ka. oh, hi and hello, we don't talk about politics kung magkita mi. Katong mga at the height of the election ba, we don't talk about politics kung magkuyog mi, but kahibaw mi nga, kontrapartido mi. Oh. Respetar na lang yun Oo. na siya sa imuhang mga political nga stance, political nga standpoint, although you're very vocal Although nasa in ko mga social friends, media. nga mga kontrapartido, ako sa gipang unfollow or gipang hide because gyud I want to ay. give their respect. Kaya magtanaw ko sila mga post nga, unsa man yung bright man ta kay ni nga friend, ganun binugo na akong kay ni siya post. So ako lang sa ni i-hide para mawag di mawag ka akong respeto. Para di ta kay balo nga nagbinugo pod ni sila Oo, makuan ta ba murag matarog sa gyud ta ba nga, ha nganong friend man mi ani nya lalisunod mo kay ni siya dirig mga kuan. Baog yun. Pero, nagnauna na ako na ako ginalang murag wala ra. Unaffected, no? Sige, padayon lang. Ay, admitted attorney na sa yung mga friends nga mga dili ato parang color nga mga lalisunod sa mga kayo nga bright man ni siya sa una sa among school sa among pasagi na lang. Ngano ingon ani naman ni siya. Magtolerate. It's no longer the same person. It's no longer the same wisdom behind the To person. keep your peace na lang. Sige, okay ra. Maghinay-danay tang tanan.
dili tayo magfinaluhay, etc. Pero of course, no, But we're we friends. maintain the respect But we're for friends. each other. You could always go back to the friendship. Speaking of friendship ba? Even family members. Yes, yes. oh. Relatives. Because you would always go back to that friendship. Depende sa inyong friendship sa good in the past. Before mo nagkahimo kontra partido. Parehas sa naitabo karon nila ni Senator Kiko Pangilinan, Sharon Cuneta, and Christopher Min. Ila namang kuan ang kaso cyber libel against Christopher Min. Nagpinasayuay na sila. Giatras. Oo, ila nang giatras after nag-public apology sad si Christopher Min, and then ningon sila nga it's because friends man gyud sila sa una. Mao man gyud siguro ilahang mga relationships. Ang interesting actually karon, even before, no, ang kaning familial relationships nila ni Sharon Cuneta, ni Tito Soto, no, kaya baya gyud na 2022. Tito gyud baya niya nag-atbang si Senator Kiko Naubos si Sharon Atong. Tito. Kaya iya baya gyud na niya si Helen Gamboa, iya gyud ng close nga Tita, auntie niya, igsuon sa iyahang mama, and yet, no, kanang, they can be civil to each other. Makakita baya ta sa ilahang mga kuan pod. Makakita sila mga family pictures, no, nga naragin sila, magtapok-tapok rin sila, pero, dili malikayan, masilo siguro gamay, pero, dagko naman ta, magsinabtanay naman ta. ay sa mabalik mo gugsunod sa akong utok ang dinin ako ibto ng mic. Okay, so karon ang another chika, uy kaning mga nadakpan sa kuan, kaning nadakpan nga bugas, 26,000 sacks. Unya it turned out na 6,000 ma ang registered, so gi-lock ang warehouse karon na sa Lisay City. Unya first is siya nga arrest sa kaning unsa ni Anti-Sabotage Act of 2024. Bago nga law Bago nga balaod. to go against mga syndicates. Economic sabotage na siya, economic no? sabotage. Mga activities nga maka-apekto sa ekonomiya, daghan kaayo na sila, pero dili na to seriously taken, kay di man ko kay ta makakitaan ni nga krimen. Ang common na to nga makita ng krimen nga kanang sinta kay ta, kanang mga kawat, mga petty crimes, of course, kaning patay, dagko na nga krimen, no, drugs, etc. Pero kanino undertaken by businessmen, di kay kakita nga mga krimen di ay man kay ka-feel, kay di man tita ang negosyante. Although natay makuan nga, hala anong mahal naman kaayo ang kuan, mahal kaayo ang palaliton, ang presyo ni taas, it's because of this. Mga manipulations gud na siya, and kani gyud, no, kanang mga unregistered nga mga basic necessities, kaya na nila i-manipulate ang presyo diri sa merkado with the supply and demand, no. Mao na nga economic sabotage gyud na to be kanang making business out of this smuggled items. Hugyo ko nga ha. Kita jud first sa Cebu jud ang first sample. For this is the first arrest under this balaod because 2024 pa man siya nahimong balaod niya. Diri man jud sa Cebu, ikaw hugyo ba? Sa Talisay pa gyud. Sa inyo ha. Pero that's actually kana tungod kay naka-responde, it means that the system there is working. Ay mo kuyawan ang kaning mga lugar nga perting hiluma, and the next thing you knew naa na di ay mga daghan kaayo nga illegal activities being undertaken. Kanigod kanang negosyo, no, mga businessmen ang muhimo mo commit ani kay kita baya ang kanunay natong daog-daogon kani mga petty criminals, ganahan kay tamang basya mga petty criminals ang makita na gyud nato, pero mga dagko na gani na gani nga krimen, dinagkong kawat, dinagkong kurakot, murag nahilo man ta. Kani this is really a huge blow man gyud ni siya sa atong economy ingon ani, so malipay ra sa tanga, sige bisag sa Cebu but at least na arrest. Nakitaan, nasampulan gyud. Di kanag yung kuan, kanang anha mahitabo ang mga operations nga dinagko, no. It could be a sign that the system there is working tungod kay naay nakitaan. Arigyo ka makuyawan sa mga perting hiluma nga mga lugar. Yeah, so this is si IDG, and then that group gyud nga, there is a group gyud, specific group na gi-umol para mo go after the syndicates under this law. Kaning Go. And I really hope nga kanang mo proceed ang prosecution ani, no, nga kanang ma-proven yun ba kay it is really unfortunate nga dagko kayong mga operation, meaning dagko ni og mga gasto gikan sa pagkuha sa information, gikan sa pag-operate na yun until sa arrest niya. Eventually mo fail ra di ay ang prosecution, no. Ari na wa naman ta kay usually ang taga-media dili na makamonitor sa
unsa nay outcome sa kaso kung acquitted or convicted, no, and we really hope nga kaning mga inani nga operation na ay enough evidence nga makapakonvict kanang para makahibaw jud ka nga it's working kay ang kanira ba considered nga problem solved na baya as long as Basta there's ma-file ang kaso. ma-file ang kaso, there is an arrest. After that, na-acquit di ay, no? And kung ma-acquit tungod kay dili day maoy nag-commit or wala day krimen, so what happened? No, unsa day ito ang nahitabo previously is a waste of resources. Mo na siya sa kay police reporter biya ko 5 years biya ako nga police reporter. The moment nga na-file na ang kaso, ang police ana would consider it as case closed or Case solved na kay closed, wala oo. naman sa ilang end. So ang fight na sad is na nasad sa korte, sa judiciary na sad. Mao na nga kung ikaw magtan-aw ka sa justice system, no, diri ka kutob mo tan-aw sa arrest or sa filing of the case. Imog yung tan-awon ang kinatibuk-an. pag-decide. Okay. It's also a test of our laws, how effective are our laws as crafted and then later on as implemented. Yes, and then mo padayon ta og implement ani nga programa after This break. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lanchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection, And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Okay, ning balik namin ni Ryan sa kadaghan namong hisgutanan dirigikan sa local padung sa international scene. Murag chika gyud kay ni Ryan. Makatawa magud ko ni Dave, attorney, kay lain magud nga senador iyang dimension. Naa siya Nga di mo mo'y fascination. tapit. Nakay fascination, ana. Kaya nakabasa ko sa post ni Dean Santa Maria gabi ba, naghimo-himo og kuan. Naghimo-himo og dialogue na
kanang most likely mo'y mahitabo inig first impeachment hearing. Wala para ba gyud no gidelay. Klaro ba yung gani mo ra gidelay gyud ni og tama ng impeachment karon ang ilaha pa man gihisgutan kung kinsa ang sunod nga mahimong Senate President mo nag-align mo niatong topic nga isunod. Pero unahon sa ni nato ning bag-o nga move na pod sa mga kalyado ni President Duterte diri sa Senado nga somehow, I don't know, tigawon, etc. Mutigaw man gyud siya, ato nang istugutan unya. Pero nga to ang pangutana, kay doon naman resolution nga gi-file karon si Senator Alan Peter Cayetano nga ipa-house arrest na lang si former President Duterte diri sa Pilipinas. So ang pangutana nato karon, ngayon bang aprubahan ang resolution ni Senator Peter Cayetano nga nagtinguhang ipailawom sa house arrest si kanhi President Rodrigo Duterte o nganuman. Dili na, salida man kaayo na. Una, saan pa man natong resolution na wala naman tay di lang na member sa ICC pagkakita mo guna ko permiro ang nakita na ko katurmang buong art card sa ABS-CBN nga nalagi resolution diin ko nga nganong kuan pa man tawi nga ang laban na naman dito sa kuan sa ICC The Hague naman no, so wala na tay mahimo ana. And then after a few minutes nakakita ko sa resolution gyud nga niingon din siya nga dapat i-fight sa Philippines ang interim release, and then kita mo negotiate nga i-house arrest didto na day sa Netherlands. Pero niin ko nga morom gapon ay kwenta oy ngano. For me dili na dapat to kiyon kay mao lagi dili ta member sa ICC. Misi ba ingon nga wala jurisdiction ang ICC nato nya karon mo kuan na ta mo fight na sad ta mo kuan ta silang interim release. Dapat ang pinakauna nga himuon nga resolution ani ato mga senador nga prodigong kay mo file og resolution nga mo sa balik Senado. Nga mo balik ta sa ICC kay daghan kay benefits nga mo adto kang President Duterte. Number one, ang chance nga ari na siya kung ma-release, temporary release siya kay member state man ta. Di man gyud siya mabalik diri sa Pilipinas for as long as dili ta member state. Wala man gyud kay we are not kanang anymore a party no, wala na tay labot. Katong arrest ni President Duterte was ang kuan nato justification nato ni President Marcos was just kuan kanang cooperating with kanang Interpol no, dili man gani ICC kaya ang ICC nagpatabang sa Interpol pero wala gyud directly niingon nga nagsuporta sa move sa ICC tungod kay dili naman ta member no, so whether presentation na to or dili, pero officially through Interpol ra gyud nga cooperation tungod lagi kay dili ta member country. So kaning gibuhat ni Senator Alan Peter Cayetano nga ipa-house arrest diri sa Pilipinas is salida ra gyud na siya, and libog-libog ra gyud ni sa mga supporter ni President Duterte pang kuan ra gyud ni kanang kung di mo ganahag pamulitika pabuhis dugo pakuan ra gyud ninyo palibog ra gyud ni sa inyo kay di man gyud na, it will never happen, and it's a waste of time kung hatagan gani inigigayon for unsa man ni discussion sa Senado. Oras baya na niya pila ka daghan kay importante nga hisgutan nato Senado. In the end kung mag-discuss sila, but in the end dili man jud siya pwede kay wala naman jud tay membership. It will never happen. Giunsa nag-envision ni Senator Cayetano nga ari sa Pilipinas i-house arrest nga dili lagi kita member, and it can never happen. Dili na ta pwede makadiktar. Ilad galore gihapon ni no kanang one DDS supporter to another. Isa ra may giilad kay kami ang mga kay balo na ani. Mga tawa raman. It's but ang ato ang concern kay it's a use of government resource manggod every time support dito sa Senado mga way gamit nga mga resolution o mga balaod siguro diskasan unya dili ra pud day mo adto sa benefit sa katawhan, and wala gyud kani dead gyud ning resolution dead tungod kay wa man gihapon bisag ila ning i-approve wa gihapon mahimo ang Pilipinas kay what will happen ilang suwatan ang ICC nga ari lang na namo mukatawa ra ng huwis moingon ra ng huwis sa ICC kasamok aning Pilipinas if ever buhaton na
Wa pa sila jurisdiction. How can they say ari lang na namo? I think all the more nga maningkamot jud ang ICC nga makuan jud dito ang kaso, mampadagan jud ang kaso, baka makaunahon ang kaso nga unsa man ning Philippines uy nga dili man sila mo member, wala naman medyo may connect anin linga nang ilang maming butan magdiktar-diktar sa unsay among dapat buhaton. Di mo ingon lagi ni Mang Huwes nga musal na anasad ang salida kay naatoy lain pod no nga communication nga gipadala katong resulta sa Senate investigation ni Senator Amy Marcos no kay regarding sa arrest ni President Duterte ilang ipadaan na po dito sa ICC. What for? Kay mangaway na pod mo sa ICC nga sayop lagi gito ug nangasayop ang mga opisyal. Kahuman mo ingon mo ari lang na namo. Di na gyud nakagawa si noong President Duterte, no? Di na gyud na matagag temporary release. Kay moingon na gyud ning taga ICC nga judges kasamok ba ani nga klaro na kayo lagi nga dili lagi na mahimong rason. Kung mamasangil mo namo nga sayop to amo ang proseso, ngano gud in taon amo nang temporary release, no? Wato na lang nato mo man ang kaso. Besides, ang Supreme Court ingon gusto nga wala na jud mabuhat ana nila. Ang Supreme Court wala jurisdiction sa ICC. Wala gyud jurisdiction. Wala gyud pwede mahimo na karon ang Pilipinas except lang lagi ang pinakamaayo gyud nga course of action is mobalik ta. Mobalik sa ta aron ICC. maka-negotiate ta og mga pabor. So, naanay dako kayo nga chance nga siguro kung mo grant, if ever mo grant ang ICC og temporary release ni President Duterte unya aris Pilipinas member na ta nga o sige ana na lang na ninyo kay tagain niyo man na. Of course, we know nga i-vigorously oppose gyud ni sa mga biktima sa mga EGK sa atong higayuna kay the people do not feel safe. Patay atong gihisgutan niya mo ang temporary release. Tungod lang sa edad sa usa ka tawo nga at his age nagsige gihapon panugo og patay, it will never happen gihapon nga ma-granted temporary release tungod kay na magi-ground or basis sa kahadlok sa mga biktima. Mao na din ha kanas Alan may ang resolution ni Alan nga dapat mag-hearing na sila, impeachment hearing na sila. Yes, no? Pero mahuman na ta na. Because nagngita silang tanang rason nga ma-delay ang Senate impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Karon dapat ilanan ng paspasan. But actually, yeah, that's very advantageous. Kinahanglan na siya i-hearing kay kung wala chikuan dili siya ma-acquit. Meaning, mosamot siya kalig-on for 2028 kay gidaog-daog yun siya ma-prove nga gidaog-daog yun siya sa administration. They have the numbers ba no kung atong tan-aon ug atong tuhuan ang ilang gipang-ingon nga allied mga kalyado nila sa Senado nga ning daog kay 20th Congress naman ta karon. So naa na diha tong mga previously kanang dili senador nga nasulod na karon and supporters ni President Duterte and Vice President Sara Duterte kanang kung ipon lang grabing inipanay sa mga tao, they have the numbers, they can actually proceed immediately. Pero we're wondering ano kahang wala muraog it is karon ang resulta sa election is already to the benefit ni President Sara kung tan-aw na to ang numbers ma-acquit gid siya. But then, dili sila ganahan sugdan nga kaha. Manggawas ang mga kuan. Makita ang mga makalkal manggod ang dapat dili ikalkal. They better do it as soon as possible. Karon manggod kay murag ang kuan pa ang presentation pa ang drama pa nga nag-request si President Duterte kay skin and bones na daw siya didto sa ICC and in fact we know nga maayo man pagkatagad better iyang healthcare system dito kaysa diri maayo iyang kao na siya doktor dito. Monitored. So working on our emotions sa mga DDS sa pagkakaroon nga skin and bones, he has the best possible healthcare of a detainee. Dili pareha diri sa Pilipinas nga luoy kay nato ang mga detainee diri halos mga matay na lang na dito wala. Maayo na siya pagkatratar dito. Karon na po request kintahay si President Duterte nga kung mamatay siya, ipa-cremate na lang siya, dili na ladalo ng body. Pero ang atong emotion ba giduwa-duaan unya karon pa-house arrest na po diri sa Pilipinas knowing nga dili lagi it will not happen is grabe nga kanang
kutaw sa huna-huna sa mga supporters ni President Duterte. Basta karon we know and that kaning resolution bisag i-approve pa ni sa Senado is a waste of time because it will never happen nga ma-house arrest o diri ibutang si President Duterte. Oh, so mo na din ha alan oy paningkamot na Yeah. lang alan og lain unsa man sana inyong mga kuan nasa mga uban biyang like for example diri sa kuan makataw ta ba nga ha kana jud imong first nga ipasar nga resolution or first na kuan ordinance. Iyang first nga salida, pwede pa doon ta siya makahimog mas kanang symbolic o kanang mas kanang meaningful nga resolution. Pero karon kay playing politics gihapon ang mga tao nga naa sa Senado. Actually, mo balik ta diring Governor Pambar, 4 sakto na sa jud iyahan no na. DDS ba jud na siya pero wala uy storya na ta sa bang mga tao makig-collab na ta kay dili man tanang tao DDS. Mao Pero na. kung dili ka makig-collab sa uban nga mga tao like people in power, unsa may tabo sa mong administration? So she's doing the right thing. Ningon na si Gov Pam nga kanang walay color. Colorless Iyahang administration. Administration that is to get all the support. Ug ang atong una-una lang unsay mas Ang serbisyo jud makaayo ka. para sa probinsya sa Sugbo. Sakto na siya. Yeah, sakto na Oo. inaana. So ingon ata na alan dapat. Dili na Manang magsige election. una. Pero mao lagi everyone's mind and heart is naa na sa 2028 election sa pagkakaroon. So nag-align na sila og maayo and purtig yung palapad ni Senator Alan Peter Cayetano sa mga DDS na Okay. supporters niya. Hoping sa kuno siya nga siya pilion pagka vice president. Dili na, ningagi Candidate. na iyahang chance and people do not like him. Do not like him, good attorney. Grabe. Yes, wa gyud na siya. Wa gyud siya manimaho. Even at that time nga siguro a little bit admirable pa siya batanon magud nga senador si Senator O, nindot Alan ka na siya sa una. O nindot kayo, refreshing Kaanak kayo siya sa iyang papa, kinsa Yeah. ilang papa, sikat kaayo. Oh, former Senator Oo. Kuan Rene Nindot ang Cayetano. performance. O niya, karon they are kanang unsa man kanang naka-benefit sila sa maayo nga reputation sa ilahang amahan kani silang duha ni Senator Pia no Cayetano, but then murag apparently wala man nakasunod sa footsteps sa ilahang amahan and nagkadugay nagkatrapo man gyud hinuon maayo. So wala alternative, wala na tay maasahan aning Senator Cayetano. So, mo na siya din ha. And there is a reaction, no? Yes, kani gikan ni Reynaldo Ramos Jr. Yes, I agree. Katong dili mo agree, obvious naman sad unsay rason nila. Si Herbie De La Torre, dili angayan kay gausik-usik sila sa ilang oras. Unsay kaayuhan mahimo ana sa ordinaryong Pilipino kung maaprubahan ang resolution. Mas maayong paimbestigahan niya ang iyang igsuon kung pilay nakita nila sa Pogo. Napil ba igsuon si Senator Pia? Pia sa Pogo? Sige, ato na tanawon. Naay si Junior Diablos Gonzaga, nope, walay explanation, basta dili ang ngayan. Murag diri sa ato ang mga ning react, mura og niingon nga wala, dili ang ngayan nga ipasar na nga resolution in the first place, dili ang ngayan i-approve nga resolution in the first place is a waste of time alang sa tanan. Ano magsigig pasar og kanang inani nga resolution, even the investigation Not for ni the Senator greater Aimee. majority. Yeah, bisag gatong investigation ni Senator Aimee regarding sa arrest ni President Duterte, what good did it do? Para na to sa iyaha. Para makalusot siya. Ang mga DDS na ilad po. Para mataypan siya sa mga dides, botaran sad siya. O kay gi-endorse baya siya ni President VP Sara pagkahuman, no? Nigi-raise na baya gyud iyahang kamot, which VP Sara never did for Senator. Yun ang padugdog ba to Gopam. siya no nga interesado sad siya magkuan mag-Senate President pero murag wala may ni pakpak sad ato nga. Murag wala po'y ganahan niya. We don't like you gihapon. Mapadungog-dungog. Kung ang reaction sa mga tao kang Senator Alan Peter Cayetano kay we don't like you, murag mo gihapon ni kang Senator Aimee, we don't like you gihapon, no? Mag-Senate President sa kuno siya. Unya Aimee murag nahilo man kay ang mga kusog karon kay Cheese and then versus Soto man. Wala lagi ang mga nagpadungog-dungog, wala na ni maho karon. So mao na ni ato ang sunod nga topic, ang Ato, alignment na ni diri sa ang ayan Senado. mahimong Senate President na sad. Oh, mao ra ba ni ang gihimong rason nga nung dili pa maka-impeachment trial kay
Magwat sa new palagi kung Congress. kinsa ang bag-o nga Senate Senate President. President. Kay mao ang mo preside. Pero kada sa dyan kuan ba na resolution nga ipa-dismiss ang kuan? Di ba sa dyan na po ito? Pa-dismiss ang impeachment hearing. Wala gyud na siya, dili gyud na siya as appeal sa proseso. Ang kung ila gyud nang ibraso og ipamugos gyud na nila ang dismissal, mao ni siguro that's grave abuse of discretion, pwedeng isa ka nga Mag-rally na sad ning mga Pilipino, ani. Yes, no? Pero this is weird, no? Panalitag mag-rally ang mga tao sa una, mag-rally ang mga tao for the removal of the president. Mag-rally ang mga tao for the removal of the vice president. Mura og dili naman sa una ma-remove ang presidente, amo na usab change government. Pero kung may remove ang vice president, wala lang kay Dili sa siguro removal of the vice president. I think mag-rally ang mga tao kung ila ching ipugos ba na kanang i-dismiss jud ang impeachment Huwaton proceeding. ang Nya. 2028. Because that's really manggod kung imong i-dismiss ang impeachment, that's really illegal and invalid because that is really against the Constitution. Because the Constitution says try and hear. This is a call actually for President Marcos to do more. Kay mura og ambivalent man pud ni magsige mapugod ni declare si President Marcos good nga he Have is nothing to not do with it. interested with the impeachment. Also it's a waste of time. Mao gyud na no na politika perting pang kuan pud ni pamulitika pud ni President Bongbong Marcos regarding ani impeachment ni VP Sara. Nga klaro man sa lihok sa iyang mga tao nga mao man na ang i-push, no? Kaya this is all about 2028 na yun. Kung feeling ni VP Sara nga dumadaog, lagi siya maunang gukdon siya. So ipa-impeach, good ni siya. Continued na siya in a sense, not necessarily dumagdaog, but probably one of the front runners karon I sa 2028. think the strongest for now, no? The strongest. Whoever will be within sa kanang alignment ni President Bongbong Marcos, kung si si kanang Romualdez, si Congressman Martin Romualdez ni kay mo may iyahang giinitan gyud maayo no nga maoy nang ambisyon pagka nga modagan karong 2028 ug maoy posible niya makaatbang karong panahon na mao na gyud nang ipanghuna-huna no mao nang si President VP Sara mao na pud na iyang ginahuna sa pagkakaron. Si Romualdez is more gihapoy most likely mahimong Speaker of the House kay nag-ally naman sad si Representative Gloria Arroyo o si Kuan kay nag-meeting man sila with other mga representatives dito sa Luzon. Yes, no? So, kani, istoryang politika na giniilaha and naginipanay na po ni sila karon sa ilahang numero kung kinsa ang suportahan. And more likely, si Romualdez lang gihapon ang magpabilin nga Speaker of the House nga mulingkod karon inig Sona, inig July ni President Bongbong Marcos. Wow! So muna ni, grabe na dyan kayo ni din. So Peter, ikaw din ang paningkamot din. Kani bang mga kuan ba? Kani mga bag-o bitang mga, no? Kani mga bag-ong nanaog, kani mga nidaog pag may, ang dapat magyuduntan ninyong buhaton, no nga, i-prove jud ninyo ba nga kamao jud mo, that's the best campaign for the next election. Action na dayon. Performance. So good dayon, no? Like, Trabaho ka dayon. sawa siguro ni pabor-pabor ni GovPam, no? Nakakita kita dayon nga kung unsay gi-promise. Wala pa pabor ni GovPam. Uy, kay dili man ta mga DDS, kakamping pa yan juta, no? So, what yun bias nga, makakita siya kang pama, she really worked on first day pa lang. Katong issue gid bahin sa kanang kuan, healthcare system nato diri sa probinsya sa Subo. Mao yung nakita nato dayon nga gitrabaho niya, no? And ang terminal, wala na'y bayad ang mga CR. Ako ningingon ko, yes, sakto yun na siya. Ano pa bayaran nimo ang mga CR nga? That's very, very basic nga serbisyo. Pabayaran nimo manghihig malibang ang mga tao. That's very weird, no? Ang mulimpyo din is empleyado sa probinsya. Nga GO, mga kanin sila baya. Mao ni kanang ato gyud nang kuano kanang i-advocate ang kaning mass regularization. Kanang maglimpyo kag CR kundi pwede man na siya regular na nga trabaho sa usa ka tawo kay di man na mawala ang serbisyo sa CR, no? Unya di nimo irregular ang mga tawo kay supposedly kanang concept sa contractual dili na mga regular nga mga trabaho kay pwede ra na seasonal etc. Kanang mapuli-pulihan kay those services are not needed kaklaro ana nga needed na nga mga klase sa services sa usa ka kanang transport nga terminal. Yes. So dapat niya ra kay murag busy pa man siya naka-focus pa just GovPam sa
mga district hospitals. Nindot sa ngayong anak doktora ba? So nasa dito. Iyahang kuan, pro bono consultant. Makaingon no? si Judy yung anak, ma, diri ma, way gapas. Makaibaw gyud sila asa dapita She's an insider. dunay mga Oo. problema nga mga hospital unya kana gyud no pakawaw gyud na mga hospital nga bisag gapas ipapalit sa ilahang mga kuan, Oo. ilahang mga pasyente. Walay no? bandage, anak. Kabi na sad. Oh. Pero in fairness naman po uban nga nana sila gapas. Kaya prato na pinang gapas. Issue sa gapas gyud ni kayo. Kay pakauwaw gyud na no, pakauwaw gyud nang kanang mga hospital nga walay bisag gapas man lang mahatag sa ilahang mga pasyente. Yes. Uy, magamit. Usaon na lang mag-emergency, uy. Di sa kanang mo tambalan kay kanang wala pay gapas palit sa gapas dito. Ang gapas Diba? to pas Karkar District. Patay. Yan amos Danao. Patay Wow. gyud ni tanan. Di ba no? kay, di ba ang mga district hospital nasa Danao, nasa Karkar, nasa Bugo ba? O Bugo, Toledo? Unya kaning diri sa kuan, I think kaning naa sa Talisay is also a district hospital, no. So, Doon sa amo silingan na mo stone throw away. so aligri kaayo ng mga kuana. So ato na siyang atanwi. Ang ato arang mga kana bang in common sa election, trabaho din ka for the common good. Mo serbisyo din ka regardless kung kana mga tawhana ni botar na nimo or wa. Para nilang Vico Soto, nilang Mayor Lenny Robredo nga paghuman lagi hural lagi pagka humaghural dito dito ni tanaw kay nagbaha ang eskwelahan. Mao na action gyud dayon dapat makitaan gyud dayon sa mga tao. Kay mao man ay imong kuan nga nilansar ka. Mumitaw magpapili ka kay mo serbisyo ka unya. Unsa mo makay serbisyo, makay performance. O magtarong Lagot ko, ha? Lagot na si Ryan. Okay, Ano na pa sa sunod na to, nga kay naglagot na ko. Kani maglagot makakanig dili no kay naana nang gawas ng mga istorya alignment. Ang istorya naman tag alignment diha sa Senado kabahin sa kinsay mahimong sunod nga Senate President unya. Nakita na to sa news atong Thursday, Huwebes no ning gawas na ang news nga murag seemingly si Senator Kiko Pangilinan and Senator Bam Aquino are negotiating or talking no about the prospect nga mahimo silang part sa majority block. I-clarify ni Senator Kiko nga nag-istorya naman may pero wala pa mang yun. Nothing final. Nothing final, wala pa na desisyonan. Pero by the fact nga ninggawas na siya nga istorya, buti pasabot, di consider ang idea. Mao na nga ato ang ipangutana karon sa ato ang mga naminaw. Ngayon ba sila, Senator Bam o Kiko mo appeal sa Senate Majority Block inay mag-opposition o nga naman. Sa pagkakaroon ng opposition is only Senator Risa Ontiveros consistently sa previous sa 19th Congress no lone opposition si Senator Riza unya nalipay ta pag Mayo election murag kami. Okay, bawo naman mo sa among alignment po. Nalipay ta nga nakasulod si Senator Kiko ug Senator Bam kay dili na mahimong lone opposition si Senator Riza. Karon ning gawas ang istorya nga uy dili po dai mag-opposition si Senator Kiko ug Senator Bam kay mo join dai sila sa majority ug nag-react ang mga tao. Sa man betrayal ni no mga ubang mga kakamping miingon nga betrayal ni unsa naman ni dapat opposition gud ni sila mao ning pangutana nato ninyo karon kaw si tan-aw nimo apil ba ka sa niong betrayal ni siya. Wala man kay kanang dapat ba sa ka maging-ally sa majority for the common good man. It does not mean nga kung nana ka sa majority wala na biya election. Usa ba na majority but mapasabot nga ni alay ka sa majority karon nga termino ninyo ini ka 2028 magkuyog jud mo dili man kay nana mo sa Senado ang inyong gitanaw din ha is ang mga tao naman inyong serbisyoan. So if you need to be aligned with the majority because mo nay makaayo kay makakuha kag daghang mga kuan go ahead dili man na about changing political affiliation. Majority block means administration block, Yes. no? Administration party in which Senator Sila ba Cheese majority sad nga maragdaghan man ang mga sila Ang i-consider Sarah, karon together with Senator Cheese Escudero. So kung align ka with the majority, you're with Senator Cheese. Unya, so kung if you're with Senator so si Cheese gapo mas siya speaker. gyapon ang mas speaker. Which is actually speaker kanang Senate President. Which is actually kuan gid bitaw pud na siya awkward man pud bitaw tanaw no kay kung mualay ka unya grabe na tong criticize ni Senator Cheese the way he is handling the impeachment trial karon ni President Duterte unya magkig-alay sila di ba kanang how would it go pod nga can you still criticize? Uy, wala pa yung comment silang Senator
Kiko og si Bam. Kita Mao ra ba gani. sige comment ka. Unsa ba kanila judge? Oy, naghimo ba sa kay imong constitution? Precisely. Hilong ba kay sila regarding that matter? Okay, di no? naman siya pwede magsaba-saba kay kamo may judge. Either magduda ka ba nga naagad din sila is something, pero siguro in that aspect, yeah, atong kuanon. Di ba siya pwede? Atong i-consider ang kanang ilahang standpoint nga mag-judge pabaya may silent lang sa mi sa pagkakaroon. Okay, di pareha ning uban ba nga ning file na og File of resolution to dismiss. Unsa ba na uy nga ikaw man ang judge, ikaw ang judge, ikaw ra sad ang mo file para sa imong decision. Ang sunod lagi na akong pangutana, so kung ikaw nga judge, awkward na nga nangabugar ka pa for one of the parties, in which case kani si Ikaw mo decide. si VP Sara nya mo decide ka nya nangabugar na ka, shouldn't you inhibit, no? Shouldn't you say klaro na ni ako ang standpoint dire, so dili na ko mo appeal sa pag-vote. Ako na nang ihatag sa katong mga dili kay klaro ilahang position. Kaya mauwaw pud mo, uy, maghuwis mo, ikaw man, mga bugar mo. It cannot happen nga sa hearings. Duha imuhang role as judge ka human, lawyer ka for either of the parties. Somehow, hilong diha, no? So katong mga senador nga nang file og resolution or vocally, Senator Robin Padilla nga niingon nga iyahang heart and soul DDS man gyud siya, mo suporta man gyud siya President Duterte etc. President Sara, gakuyog-kuyog naman gani ini dito sa Malaysia, no? Senator Amy, klaro kayo nga kanang wala na lang tay delikadesa diring higayunan, no? Bisan kay bawo na gud mi sa inyohang mga kinsa inyong suportahan, pero not do that in ana pud ay murag sagpa na mo pud wa na gyud respetar sa katawhang Pilipino pud. So imuha kay awkwardan ka. Yeah, I think it is awkward nga kanang moapil sila sa Senate majority block. Kay doon na gud na implication kung mo criticize ka later sa kanang naka sa kuan kay administration man na and pareha ni Senator Riza, no, nga klaro man ang opposition, so she can say anything, she can either support or klaro nga opposition, pero kung naa ka diri sa together with the majority nya alignment sa programa etc. Once you criticize, are you still with them? Dili ba ka ang taga majority block mo ingon pod nga ano kuyog-kuyog ba mo namo nga maupos ra man pud ay mo namo, no, di man pud ay mo musuportan. So it will be a limitation sa unsay pwede suportaan og masulti ni Senator Bam o Senator Kiko kung naa sila sa majority block. Somehow makapiktar ni sa ilang independence, although giklaro na ni Senator Kiko nga one of the things he consider is it will not affect their independence daw, pwede ra gyud nga independent gihapon sila. Pero ako para nako murag na gyud na epekto sa ilang pronouncement even sa mga naa sa majority block. Ang naa sa majority block will always look at them with suspicion. Ano So, di mo suporta na mo? Pero kung majority man good mo is ang inyong mga resolution, inyong mga balaod kay maka-gain siya did siya support. Mas dali mo nang usa ka consideration, but Senator Riza has Mapass been yun siya. getting support para sa iyahang mga kanang gipangpasar nga mga bills, no, even though naa siya sa minority, so magdepende siguro kung how it is being presented o kanang kana sila murag mag-away ra man gud na sila openly diri, no, pero ari sa kuan ari na Kung sila amigo na lang ra gud na sila. amigo ra gud na sila, mag-istorya ra gud na Kung sila. wala na camera, maghinapakay rabay na sila. Magkinatawa na rabay na no? sila. Kay they can't afford also nga magsige na sila away even personally. Kita biya mo permi. Magkita mo permi, magtapad mo, mag-istorya mo, Ati and mo you magtingog. need each other's support somehow. So kaning ato aron is officially sa ilahang trabaho. Ako para nako awkward. Kanang they will always be viewed with suspicion, although diplomatic kay na sila sa usag-usa, bahalag usay magsinumbagay, di ba na atoy usa ka session nga halos magsumbagay ni si Robin Bato og si Kuan. Lain nga si naglamano raman sila. Maglamanoy ra pod na sila. But then magistorya na ganitag support and criticism etc. Mura og 3 years na lang baya ang 2028. Dool na lang gyud kaayo. Pero parehara maguna para sa statement ni Vice Gov Glenn, di ba, na We will kontrabiyan na support. nila si Kuan, si Pam gyud nga partido kay si former Governor Gwen Garcia, bigod alay lang ulo, but then napildi man si Kuan, and then here comes Governor Pam, and then Glenn, Vice Gov Glenn said na we will support and we will katong sa to i-review gay nato ang Kuan
ang katong ilahang ordinansa kabahin sa Suroy-Suroy, I think is the Suroy-Suroy Subo which has an ordinance, and GovPam is saying dili na nato kuan ipadayon ang Suroy-Suroy, no, kay ato nang ibalhin ang budget ngadto sa ato ang healthcare system para sa probinsya sa Sugbo. So I think the provincial board should be supporting GovPam on this. Ingon si Glenn na we will work with kuan. Kay parang kung mo na siya makaayo sa kinabagan, kay mo dapat lagi ang concept jud ba nga ikaw man sa election, wala na ikaw dito kas kuan ni butar ka na kung imo kong gidaot pag election. Dili na dapat kay ikaw na may nakadaog. Mauna. So you work for the common good. Kay mo dyan na imong purpose. Nganong nilansar man ka kung di ka mo serbisyo. So dapat ini man sa election, inighural ninyo, human na, wala na mo'y political color. And election na sad, ika 2028 na sabi pagkakuan rato kay. pero Cebu needs the kind of unity right now nga kanang para sa pag-improve gyud sa iyang serbisyo. The province of Cebu has all the resources, being the richest province nationwide, no? Mao ginatong ipanghambog. So dapat suportaan sa provincial board kay for me ang pinakanindot nga kanang medical care is one when ang imuhang mga tao di na maguol kung masakit sila kay pwede ra dai sila moadto sa hospital and they don't have to worry much about the expense. We're not saying tanan na lang bayaran kay wala pa man ta sa inaana nga stage, but then bisag sa imong hilanat di ka ba dili ba ka maguol kay ang mga hospital daw kuno nato ron mga district hospitals ang level sa kaya nila at manon hilanat niya di pa ka magpa-hospital pug hilanat, no? So basically what you gamit ang ato ang mga hospital, yes, no? So kung hilanat ra pud inyo ang kaya og kanang emergency mamatay na lang dai ka didto. So dapat, no, kanang it's one of the best services nga maka-showcase unsa kanindot ang usa ka lugar o usa ka local government unit. So ako kay go Kiko ko. Pero napay ning comment di IOA si Rinaldo Ramos, yes daw sa pangutana nato angayan ba silang Senator Bam o Kiko mo appeal sa Senate majority? Wala mo explain. Ang administration is ang majority is the administration. Allied ni BBM. Yes. Muna sila, So, ay wala silang uban nagtuot. Kay opposition man gyud ang mga Opposition DDS. yun ang mga DDS. Kontraman sila. Ang ihap is 7-8 nga kanang klaro kay katong ubang mga gipang kuan klaro nga kanang naa sa partido ni President Bongbong nga gipang adapted raman si Senator Amy, si Villar, no, adapted raman na sila sa kanang diri sa slate nila ni kanang mga DDS, no, ni President VP Sara. So, ang majority gud gihapon which includes Senator Amy ug si Senator Villar would still be administration party. So mo na din ato nang atangan. Pero Yes. ingon man si Senator Kiko nga isang pag-unsa iyang political affiliation asa siya mabilong sa Senate kay iya man yung ipadayon iya yung paningkamutan nga wala nay magutman sa Pilipinas. Kimo mo Iya iya nang ipasar, no, ang katong pinaka first niya nga bill, I think ang katong iyang gi-promise during sa election nga magpa-feeding sa mga grade schools, no, mga learners breakfast tungod kay common gud nga obserbasyon nga mga salabi na sa mga lagyo nga mga lugar maluoy ta sa mga maestra kay di sila ka-afford mo po din kasing-kasing sa atong mga maestra, no, di sila ka-afford magtanaw sa ilang mga estudyante nga gutom, so sila na lang ito magpakaon matug na lang sa desk kay gutom, no. Gutom mo niya. Way pamahaw. Nagbaktas pa na gikag pila pa ka sa kay gilapang ana. No, Bukid pa ang gipangkuana na no niya. Nikabot mo dito pa kay kaon. Nibiya kasi yung balay wa kay kaon kay pobre lagi. So inikabot ko ilahan, nilabang kag pila ka bukid o pila ka sapay. Nikabot mo dito di kapuyon jud ka. Kinsa po may minaw anas klase. Mo na ang uban mga hagbong sa mga bata. Okay, kung hintaon matug na lang ka or di na ka maminaw, lisod kaayo og concentrate kung gutom, no. Yan narbato ni Bash ana ni Senator Kiko pagkatong pag-election pa ba nga kanis Kiko kinsa naman say palutoon ana
Dili gyud na problema, no? Magitaan na gyud nagpaagi ang ginsay makaluto, anak. Ang mga mama na sagko no may pakuan na dili man na problema kay kumahimo na siyang balaod naman jud ay budget igahin ana. Una-unaan na oy, pero ang atoa is the thought, no, ang implementable. Ako pinakauna nako nga huna-hunaon after nako makitaan ang kanang unsa ka importanteng balaod, implementable ba ni? Kanang may kaya ni implement in which naara man gyud mechanism sa kanang ensure nga makapamahaw ning mga bataan, no? Ngano ang mga maestra lagi makapakaon man lagi sila, no? Anya mao ni ato ang gilikayan nga dili na magikan sa bulsa sa mga maestra ang ilahang ihatag nga pamahaw sa mga estudyante. Gamay na gani kay na sa sweldo unya magpakaon pa gyud sila sa mga bata kay di gyud na sila ka-afford magtan-aw sa ilang mga estudyante. Mga terror ra ni atong mga maestra, no, tungod pud sa stress sa pagka-maestra, pero di gyud nato mawala na silang kasing-kasing maluoy gyud na sila mga estudyante nga way kaon. Most likely ana mo luto ana mga BHW. BHW, pwede ra gyud na nga i-appeal sa system kinsa ang mo ensure nga dunay pamahaw ini ka buntag sa mga eskwelahan. It could be another nga kanang employment opportunity for kanang nagtrabaho sa eskwelahan kung walay existing trabaho kay overloaded ra ba pautaw ni ato mga maestra o kaning ato ang mga naa sa education system. Mag-hire ka og kanang muluto, no? So it's a good employment opportunity pod para sa mga naa sa nagkalain-lain nga lugar nga dunay eskwelahan. Unya ang plano ba ya ato kay mga local ra sa gyud imong source of kuan, the ingredients ba? Usa man na indigenous dapat mamalit ka dinha ra sa gyud sa inyong area. Mga farmers makakuan sad. Imagine, no, nga kanang masulbad nimo ang kanang problema sa kagutom sa ato ang mga estudyante nga nakaapektar sa ilahang learning. Kinsa gud tayo mo learn kung gigutom ka. At the same time, I can see it as an opportunity nga doon na po kay mahar, doon na po kay mahatagan og trabaho para ma-implement ni nga mao nga kanang programa, no. Ako worry ko anang ipa-volunteer na pud nato ato ang mga nagkalain-lain nga ginikanan, although it can happen sa uban mga lugar nga naay daghang mga ginikanan nga walingaw. But what if na may eskwelahan nga walay ingon ana nga means, no, kay mga ginikanan, i-assume na nato nga mga ginikanan na ana sila ilahang kaugalingong paningkamot nga makakaon og makatrabaho. So dili na nato i-burden sa ilahang trabaho nga mo volunteer, but it can work in some of the areas. Pero nagyo mechanism how kanang feeding can work among our mo na din ha. Mag-feeding jud oy, kumahinayon na ng balaora unya. Before ta mo go, Mr. Tag feeding sa mga eskwelahan, ipag-greet ang katong mga taga Yes, ako ang mga maestra in town diri sa Montessori kay nag-speaker ko, no. Asa nang Montessori? USC, University of San Carlos Montessori diri sa likod sa North Campus, no. Silingan namo sa CLB and musunod gyud ay sila sa ato ang programa, no. Tan-aw sila. Yes, mo tan-aw gyud in town sila. After ko naghatag og discussion nila on handling disclosure sa mga bata nga mo hatag mo disclose og child sexual abuse unya. After that they waited for me unya. Ingon gyud sila nako nga mo tan-aw dai sila mo na magpa-picture. So greetings ato ang mga teachers diha sa Montessori, yes, Teacher Del Castillo. Yes. Hello, artista kay kadito pamati gyud ay. Gamay ra. Celebrity kay kadito. Hello sa mga taga Montessori. Yes, USC Montessori nga mag-usap na pod mi og pangalan, surprise sa opening sa classes karong sunod. Karong umaabot nga Lunes. Malipay sa tanan ni manan to mga maestra. Uy, usahir ba mag-inamo ra bata diri ana ni mga maestra. Hello ma'am. Imuhang mama. Number 1 fan. So ganahan sa tanang mga maestra because teaching by a good is a very noble profession. Why mahimong abogado? Why presidente kung why maestra? Mauna nga ako jung suportaan ng sa ACT party list nga ilahag yung pasar gyud ilang yung paningkamutan nga 50,000 nga kana ining sugod gyud nimo kanang sa starting pay sa to mga teachers sakto yun ang 50,000 siguro uy nga kanang ganahan na magmaestra ang mga tao kay di na kay ka mamumblima kay magpakaon pa maiday kag estudyante, no, usahay. In fairness manguot jud sa silang bulsa. Yes, no, sa una chok man to
Luoy sa mga maestro. Bahalag manglupad ang eraser ini kahuman pero wala na ha dili na pwede ang manglupad nga chok og eraser karon corporal punishment. Murag ang home economics teacher ang mag-head ana sa magluto og breakfast. Yes, pwede ra gyud no, it can work out gyud nga pwede ra gyud nga ipa-feeding na to ang mga bata kay luoy gyud bitaw kayo way pamahaw. Pwede mo sa nahimuon nga kuan sa home economics nga subject. Pwede gyud mo sa Palutuon mo mga din na, mag-cooking mo din ha. performance task. Aron makapasar mo sa home economics. Kaya man ang home economics. Ato nang Luto. i-workout, mo ka na mong advisor. Pero ganahan Consultant. ko. Ganahan ko kay nanaod yung mga maestra sa Montessori. Yes. Montessori din. Actually, Montessori naglakaw ko Academy. few nights ago kay nag-dinner mi sa akong cousin from London. Hello there, Glaze Maurice. Nag-dinner mi diri somewhere and then pauli sa ako naglakaw ko niya ni agi ko din ha sa likod sa USC. Ingay ko nga kaning diri sa likod dako man kay ng field, di ba? Dinhain ko nga kanang unsa man ni murag school magyuday ni Montessori school gyud na siya. Yes, Montessori Academy. USC Montessori, University of San Carlos manggod na siya nga Montessori. Karon mausab na ng pangalan sa basic education unya, no? Let USC announce that. Wow! So, ako natubag ni gud akong pangutana ini. Agi ko si LB, naglakaw akong beauty. Yeah. Katubag akong gipost. But anyway, before we go, let us say thank you sa PAL. Nurse po si Palma, ni Nanay Yana Limchua, ni Tatay Dodong Limchua. Si Dave, si Inday, Anton. si Matmat, si Anton, si Nilo, si Brian, si Ferdy. Grabe, memorize ng attorney kay wag isuwat diri. Matmat! Si Matmat, pero aron tango natin gibasa pero wag isuwat dire. Yes, sinahit wa tayo nakalimtan, reklamo lang ini kahuman. Si Inday Oy Lopez. Mana, ako nag-iingon. Okay, wala rin panahon. Magbalik sa Sabado po din na siyong paborito kasaw, matag, pani, hapon. SAYRI! Usa